citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, SP sa South Cotabato, mitugot sa open pit mining pero libuan ka mga tao ang nagprotesta ni ini. Pangalan sa kapitan sa barangay sa Ozamis City, gigamit sa scam, pinagi sa social media. Sa detalye sa ato mga balita, libuan ka mga tao gikan sa nagkalain-laing lugar sa Socsargen, Region 12 ug Davao Region ang misalmot sa Solidarity Walk aron ipasibaw ang ilang pagsupak sa pagbakwi sa sangguniang panlalawigan sa South Cotabato sa napulo na katuig nga ban sa open pit mining sa lungsod sa Tampakan. Gikan sa nagkalain-laing sektor ang misalmot sa Solidarity Walk. Anyang report ni Eugene Hinutan. Kapin 4,000 ka mga tawo gikan sa South Cotabato, Sultan Kudarat Province, Davao City ug North Cotabato ang misalmot sa Solidarity Walk gikan sa King Parish padulong sa provincial capital sa South Cotabato kagahapon sa buntag Mayo 19. Kini aron ipanawagan sa sangguniang panlalawigan nga amyendahan ang South Cotabato Environment Code, partikular ang pagwagtang sa ban sa open pit mining sa probinsya. Tuig 2012, dihang miepektibo ang South Cotabato's Environment Code na nagbabag sa Sagittarius Mines Incorporated Copper Gold Mining Project sa Tampakan. Pero karon gibakwi sangguniang panlalawigan, pinaagi sa amendments sa Environment Code ug nagtugot na sa open pit mining nga maoy gikabalak-an pag-ayo sa mga tawo sa lugar tungod sa epekto niini sa supply sa pagkaon, watersheds, water sources ug makadaot sab sa panlawas sa katawhan. Makadugang sabkini sa risgo sa mga kalamidad hatod sa climate change. Gilauman sa mga partisipante nga unta paminawon sila og ivito ni Governor Rinaldo Tamayo Jr. ang balaod nun nga nagtugot sa open pit mining. Hinuon giatubang sa gobernador ang mga misalmot sa kalihukan ug gipasabot niini nga wala pa niya madawat ang mga dokumento nga gikan sa SP. Gisaad sab sa gobernador sa technical working group nga iyang i-review ang amendments ug implikasyon alang sa katawhan sa South Cotabato ug sa kinaiyahan. Ang desisyon ni Tamayo Jr. magbase sa report nga ihatag sa TWG. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gigamit sa usa ka scammer ang pangalan sa kapitan sa usa ka barangay sa Ozamis City aron makapangilad og tao gamit ang social media. Ginasubay na karon sa mga pulis ang scammer nga gigamit ang profile picture sa kapitan nga midaog pagka-konsihal sa Ozamis. Ani ang report ni Neftali Batulenyo. Mipalag ang usa ka barangay kapitan kinsa bidaog usab sa pagka city councilor sa Ozamis human nga gigamit ang iyang ngalan sa usa ka scammer pinagi sa social media. Sa Facebook post ni Barangay Balaubang Chairman ug incoming Ozamis City Councilor Saulo Salvador, iyang gipahibangnoan ang katawhan ug ang iyang mga higala nga adunay naghimog Facebook account gamit ang iyang picture ug ngalan aron makapangilad sa mga tao. Ang pahibangno sa kapitan migawas human nga mikatag sa social media ang screenshot sa giingong pagpakigtransaksyon sa kapitan sa giingong mga kailan ini nga magpa-cash in o kwarta o pag-deliver niini og bugas. Nasayran nga adunay giingong nailad ang maong scammer o nagkahatag na og kwarta ngadto sa suspect. Tungod nini, gidangop na usab sa kapulisan ng maong hitabo. Sa nakuha nga kasayuran, adunay gitutukan ang PNP nga suspect sa maong matang sa pangilad. Sa nakuha nga impormasyon, ang gingong suspect gipanidaan sa PNP o gihulat na lang ang hustong higayon sa pagsikop ni Idi. Neftali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental, State. Gidala sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang serbisyo alang sa katawhan sa Pakibato District nga paagi sa pagsaulog sa ikaupat ka tuig nga pagkamugna sa Peace 911 nga usa ka komprehensibong peace building ug development initiative
ni Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. Ang Peace 911 Caravan gitambungan sa lokal ug nasyonal nga ahensya sa gobyerno nga naghatag og one-stop shop nga serbisyo. Ani ang report ni Noreen Michelle Igonia. Ang mensahe nako sa mga katawhan nga Usa lang si Bio Alma Omo ang nakabenepisyo sa natagamtaman nila nga kalinaw sa Paquibato District, Davao City. Ang lugar na ila kaniadto nga kuta sa rebelding NPA, hinungdan nga nag-aginod ang kalambuan sa lugar. Nasinati pa kini ni Omo apan dihang gihingusga ni Davao City Mayor ug Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio nga iasdang ang Peace 911 sa lugar niadtong 2018, hinay-hinay kining miuswag. Ang kalinaw mao'y unang natagamtaman sa mga residente ug daghang asosasyon ang natukod na grupo alang sa mga mag-uuma ug naasay para sa kababayenhan nga miyembro sa tribo. Ang Peace 911 usa ka comprehensive peace building and development initiative nga gikopya na sa ubang lugar hilabi na sa gitawag og red areas. encourage pud nako sa akong mga kauban nga tribo nga dili gid nato ikaulaw ning amo ang tribo nga kani himo mi ngani pare ani mga attire o mga beads o ganing handicraft kay amo ning ipasigarbo gyud sa amo ang tribo nga kami nagid mi ani nga amo ang mga cultural nga kagamitan. Nagpasalamat pud mi sa katong mga Christian nga mga Bisaya nga mo gusto gyud pud ay sila nga mo suot aning amo ang mga hinimuan sa tribo. Giduyugan sa mga opisyal sa gobyerno ang mga residente sa Paquibato sa pagsaulog sa ika-4 nga anibersaryo sa Peace 911 kagahapon. Gidalhan sila og libreng serbisyo, kuyog ang mga pulis ug sundalo, imbis nga mulugsong sa sentrong bahin sa syudad. Gidala sa Peso, TESDA, DTI, DA, City Planning, DLPC, City Civil Registers Office ug City Health Office ang one-stop shop nga pagtabang sa mga tao. Ang mga grupo nga naghatag og kagubot dire kahadlok nangawala naman. Naabot na ang kalinaw dire na ang mga tao, so kailangan i-sustain ang programa sa gobyerno. No, in order for that to be effective, kailangan pas na type-based caravan para makita sa mga tao brag one-stop shop. Different agencies of the government, including the Army, PNP, and all other very essential agencies of the government, kailangan na sila dire para ang mga tao niya dili na sila mo agtuglayo. Apil sa serbisyong gidalit sa Peace 911 ang libreng gupit, orientation sa business permit application, nasay gipanghatag nga libreng seedlings ug nalipay sab ang mga bata kay gihatagan sila og mga dulaan ug labaw sa tanan, adunay libreng x-ray ug medical check-up. Ang peace building ay ang pagtukod sa pagsalig. It is really trust building. So mao ni karon nga after 4 years wala na gubot, wala na putukan, wala na direct violence, pero kinahanglan itukod nato ang mga haligi sa kalinaw. Ay nag-provide po kami ng security dito sa Peace Caravan at meron din po kaming ni-render ng mga services tulad po ng libreng gupit at meron din po kaming mga pinamimigay na mga leaflets regarding sa recruitment sa Philippine Army kung meron po tayo mga gustong sumali sa ating Philippine Army. Namatikdan nga tungod sa Peace 911 naabog ang mga rebelding NPA ug hinay-hinay nga miasenso ang estado sa kinabuhi sa mga tao sa lugar. Gipaningkamutan na kaniadto ni Davao City 2nd District Councilor Ralph Abella nga paliguno ng Peace 911 pinaagi sa pagpanday ug balaod aron mapadayon ang kalambuan sa lugar. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. Gi-rescue sa tropa sa 29th Infantry Battalion sa Philippine Army ang usa ka NPA nga nasamdan sa engkwentro sa kabukiran sa Barangay Bangunay, Habonga, Agusan del Norte kagahapon Mayo 19. Giila sa mga sundalo ang samaran nga NPA nga si El Gilbert Bungaos, squad leader sa komunistang Hutong nga naglihok sa boundary sa Surigao del Norte ug Agusan del Norte. Subay sa report sa mga sundalo, gibiyaan sa iyang mga kauban si Bungaos nga nagtago sa dakong bato. Gidala na sa mga sundalo sa ospital ang samaran nga NPA. At tangi! Mga sentenaryan sa Davao Region gidunulan og cash gift sa gobyerno. O DA11 nag-turn over og cacao post-harvest processing facility sa Davao Occidental.
naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gihatagan og cash gift nga 100,000 pesos sa DSWD ug 100,000 pesos usab gikan sa mga LGUs ang ilang mga centenarians. Kini subay sa Republic Act number 10868 kon Centenarians Act of 2016. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gipang tunulan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 11 og tag 100,000 pesos nga cash gift ang mga centenarian sa Davao Region. Dunay mga kwalipikadong centenarians gikan sa unom ka mga lungsod sa Davao del Sur, duha ka mga lungsod sa Davao del Norte, samtang duha sab ka mga lungsod sa Davao de Oro. Kagahapon sa buntag, gitunulan sa lokal nga gobyerno sa Tagum City og 100,000 pesos nga cash gift ang usa ka Babo Birena Badaw Tauna nga usa ka lumad sa tribong Kagan. Si Tauna na taon niya atong Abril 10, 1922 ug kasamtangang nagpuyo sa Barangay Madaom, Tagum City. Ang gitunol nga cash incentives kang Tauna subay sa City Ordinance 818 Series of 2017 kon Centenary Senior Citizens Ordinance of Tagum City. Personal nga gitunol nila Tagum City Mayor Alan Rillion ug Vice Mayor Attorney Eva Lorraine Stabilio kuyog ang personahe sa City Social Welfare and Development Office ang naisgutang pahalipay ngadto sa centenarian. Pagtagal na sila, nag-ongoing na ang pagdokumentary. City funds man na, ordinansa na ipundo sa city. Naman po yung national na, 200,000 ang tuloy na eh. Kung may national law, 100,000. Local law na mo, 100,000. That is 200,000 tanan. Makadawat sab og susamang kantidad si Tauna gikan sa national government. Gipaningkamutan sa DSWD 11 nga matunol ang cash gift sa mga centenarians gikan sa Baganga, Davao Oriental, Tagum City, Davao del Norte ug Davao City una matapos ang bulan sa Mayo. Ubos sa RA number 10868 kon Centenarians Act of 2016 nga ang tanang Pilipino nga nakaabot og 100 years old nagpuyo man sa Pilipinas o gawas sa nasud makadawat og cash award nga 100,000 pesos isip centenarian gift. Lakip sa ihatag nga award sa mga centenarians ang letter of felicitation gikan sa presidente sa nasud. Padayon pang ginasuta kung pila ka mga centenarians sa Davao Region ang makadawat og centenarian gift gikan sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Dungang nananom og mga similya sa punuan sa kahoy ug fruit trees ang mga personahe sa National Housing Authority kon NHA 11 o mga benepisyaryo sa housing project sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur. Ang mga nagtanom miyembro sa Community Support Services Unit sa Maybo Permanent Housing Project ug Maybo IP Housing Project. Kuyog ang usa ka gatos ka mga benepisyaryo nga mga earthquake survivor, malampuso nilang natanom ang 500 ka mga non-fruit bearing trees ug 200 ka mga fruit bearing trees. Kini kabahin sa Environmental Protection Program
program sa NHA ubos sa Gender and Development. Tumong sa aktibidad nga mapakita sa komunidad ingon man madasig ang publiko nga ang pagtanom og punuan sa kahoy dakong tabang sa paghatag og proteksyon sa kinaiyahan. Tungod sa taas nga demand sa mga raw material sa tsokolate nga cacao bean o naangkong dungog nga Cacao Capital of the Philippines ang Davao Region, mas palig-unon pa karon sa Department of Agriculture Region 12 ang industriya sa kakao sa rehiyon. Ning bag-o lang giturn over sa DA11 ang Cacao Post-Harvest Processing Facility sa usa ka kooperatiba sa probinsya sa Davao Occidental. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nahimong hagit sa Department of Agriculture ang dungog nga Cacao Capital of the Philippines ang Davao Region. Nangita sila og paagi nga mapalig-on kini hilabi na ang industriya sa kakao pinaagi sa High Value Crops Development Program. Busa, giturn over na sa DA11 ang bag-ong gitukod nga Cacao Post-Harvest Processing Facilities nga nagkantidad og 3.9 million pesos ngadto sa Southern Davao Multipurpose Cooperative kon SDMC nga nahimutang sa Basyawan, Santa Maria sa Davao Occidental. Duna kini Cacao Storage Building, Cacao Fermentation Facility o Cacao Solar Dryer. Gipangunahan ni DA11 Regional Technical Director for Research and Regulations Andres Alimanya ang turnover ceremony. Mitambong sa seremonya ang mga opisyal sa Provincial Agriculture's Office, Department of Agrarian Reform sa Davao Region, Department of Trade and Industry, Municipal Agriculture's Office o representante gikan sa Municipal Mayor's Office. Naninguha ang DA11 nga ma-recognize ang kamahinungdanon sa kakao isip driver of rural development tungod sa potential niini isip raw material sa tsokolate nga makatabang aron mapalambo ang export earnings sa Pilipinas. Matud sa DA, makatabang sab ang mga pasilidad nga pwedeng magamit aron makamugna og pang world class nga mga tsokolate. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!